Noy. Siya to, sir. Pwede mo tanan, Noy. Nang asang balay nila ni Cutie Pie ba? Oh. Kitipay, sir. Nga naman, sir. Nakatalagi ko'y tuyo siyang lulo, Noy. Oh. Ano sa man tituyo ni mo dong? Kanang ako nang apo si Kitipay. Ako yung lolo. Chemistro niya, no? Ikaw day lulo ni Cutie Pie day, Noy. Sakto ya. Ako mo po'y advisor ni Cutie Pie. Di alay ko kay nakoy tuyo. Ay, kabalo na ko, sir. Kay, first honor akong apo, sir, no? Sak, naigid, sir, kay ingon to akong apo nga, puliki ko no ko, sampung sa middle, ili closing niya, sir. Dili ba na maokog tuyo, Noy? Oh, unsa man di ay, sir, nakasa akong apo, sir. Wala man. Ya, akong tuyo diri ba kay parte man siyang grado god. Oh, sagrado, sir. Anong di, sir, 100 ang grados ang apo, sir. Dili, Noy. Kay kiniyang grado ba? Siyang exam man god kay puro zero nya. Way makompute. Mo nang hagbong gid siya ni. Ay, sa komedya na, sir. Uy, nangandam na rabak ko kay, maglitson ko kay ingon akong apo nga. Mapuliki ko no kuan sa middle ko, no. Nya, wala no nakapasar, hagbong na noon. O gani Noy nga niari ko nga wapay closing kay basin makainaya kag adtoy closing nya di matawag imong apo. Kay hagbong man siya, wa may makompute na tanawagan ni Noy. Na puro zero. Sus, unsa? Ingon kay makapulik ikog taot sa middle. Kapulik abot ron. Pantog ra nga kugihan kistanan. Wag sagwa-suguan ning nagdago na. Sige sir. Salamat kay sa inyong pagtibaw, sir, ha? Kay di ko mahinay tulong ato, sir. Salamat kay Noy nya. Di lang ko magdugay Noy kay adto ba sa nako yang sa classmate kay Salamat. hagbong pud lagi. Hagbong pod. Sige sir. Salamat, sir, ha? Salamat. Sige. Ay, Noy. Ako din ning ihatag si mo ang kuan day. Kay kining kuan sa exam ba kay nang nakay mapakita si mo apo. Sige sir. Salamat, sir. Sige. Sige sir. Style lagi nun. Hambog pa siya. Puliki ko nung taot sa iyang middle. Sa maniningom din, ikapasar na eh. Kang Nil, ba't talaga yung uting kukihan kay nagdago na? Nagdago na ba sa buwa? Ay, taas. Paso na ko sa mga taas. 0-0, may gado. Pay! Oh! Saman! Dali, record! Ano man, mangaon na ta? Ano man? Mangaon na ta? Punto na? Mga untaron, pero magkusay sa ta. Ano man? Ha? Inyong maestro ning ato sa atoa. Oh, ni ato atong maestro sa atoa kay Ano man? nagpahibaw nga. Pasar ko? Nagbong ka. Ano man nabo mo ko? Nagbong ka. Sige guro kag absent no. Ano absent man? Si kag absent nagdudag jud ko si kag absent kasi kag imili tanawar ko na ang result sa imong exam oh. Puro zero. Oh. Zero, tanan zero. Unsa may computer ana di. Ang average zero man pod. Sige jud kag absent. Mga zero man na. Sige jud kag absent. Ingon ka wa ka ng absent. Sige jud kag absent. Nganong pag-exam zero man ka. Nanghambog pa ka. Nga mapuliki ko og taon sa imong middle in graduation. Nya. Zero na ikaw sa imong exam. Sige jud kag absent. Dili, Sige no? absent. Dili, lo. Wa ko ni absent, lo. Galing lang lo, pag taste na mo, akong katapad lo, absent man dyan, lo. Mong nasiro ko. Nako, sorry. Kuno eh. What's up mga ka-Jimsob? It's time to shout out now. Shout out dahil kang Agtang Vlogs Biran o shout out sa kang Elepio Carlos nga nasa Qatar o shout out sa kang Mr. 4444 shout out o shout out sa kang Boy Wait shout out Pa din sa akong classmate nga si Jonel Abilia, Lister Kalapan, si Gister Tujusyo og si Winston Mantos. oh. So mura tanan guys. So don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel and click the notification bell below. So bye bye.